Samtang di ay katingalahang balita. Iyay. Usa ka mananagat nga namising sa duha ka adlaw na palgang buhi pa. Human nikaon og niinom sa tubig dagat didto sa Tuburan. Brigada ang Alan Tangkawan, i-brigada mo! Nakauli na sa iyang pamilya sa lungsod sa Tuburan ang usa ka mananagat nga na missing human matikyaob ang gisakyan nga pambot samtang kini nanagat napalgad ang maong mananagat nga si Jinley Villegas Cumayas 52 anyos nga taga sitio Mulopulo, Barangay Bagasawi, Tuburan, Cebu sa usa ka cargo vessel nga LCT Mateldi sa tunga sa laod nga gibanabana nga may gilayon nga 3 nautical miles gikan sa Kabaybayunan sa Balier Hermoso, Negros Oriental. Mitugan ang mananagat nga si Cumayas nga sud sa duha ka adlaw ug duha ka gabi nga pag-utaw-utaw sa dagat, grabe ang iyang kaluya. Katugdaw o kagutom ang iyang nahayaguman. Hinungdan nga napugos na lang siya sa pagkaon og samo nga iyang makita sa dagat ug wala na niya damha nga mabuhi pa. Ang pagsalig na lang sa kahitasan ang bugtong nakapadasig kaniya. Ang tripulante sa LCT Matilde mao'y mipaybaw sa itabo ngadto sa Philippine Coast Guard sa lungsod sa Tuburan nga mao'y misugat sa mananagat nga gipanguluhan ni Substation Commander PO First Erwin Tapang. Ning baguhay lang nahibalik na ang kalagsik sa lawas sa mananagat human gidala sa Tambalanan. In the hearts of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.